Maria, asa ka? Ma, ato sa ko tindahan, ma. Mubalik ramon ko dayon, mamalit ra kong makaon. Mubalik. Wala na ko sa imong style, Maria. Dili na ka mubalik. Katulog na dito. At tikon po ko niya palit-palit karon para dili ka kasibat ingon ani akong haton. Grabe po si mama, oy. Mamalit ra man ang takong makaon niya. Mubalik man tako dayon. Pag makatulog na rin siya, musibat man ko. Siyaro makagawas pa si Maria ani. Initulog na ko. Initulog niya sa akong kamot para inigawas niya. Makabantay dayon ko. Ako pa imong isahan, Maria, ha? Ya ay, boy. Wala man nila ang si Biti o si Lucio. Ay, mas maayon. Mulaag na lang day ko ila Maria. Ay, tama po, tigimyo na po ko niya ba? Tama di ay, ako siyang sulungon og dula. Ay, bago ko moadto sa tambayanan, hapit sa ako si Maria para lingaw among dula ba? Murag na mingaw man. Murag nakatulog na dudul si mama ba? Akong lilion, bi. Maria? Ma? Anong yablin na ni putahan? Asa man ka adto? Ay. Naaman din ni Hikot. Perti dyan ni si mama. Ma! Mangihi ko! Mangihi? Di ba na kay rinura diha sa imong kwarto? Naade arinula diri, ma? Ay, dyan si mama da. Dili na gusto magpaisa. Nagtuo siguro ni si Maria nga maisahan ko niya. Bright ni. Uy, hala, si Claire, oh. Oy, Bite! Mingaw man lang, Maria. Kabalo na ka, anak, Bite. Patulog na siyang mama. Siguro. Tama di ay. Magpalibang-libang ko. Lain ko sa rinula ko na magpalibangon. Good idea. Maria, unsa naman pud na? Ma! Kalibangon ko! Kalibangon ka? Basi nagatik-atik ra ka ha? Sino atik-atik? Naman sa may gusto ni mo, ma. Dili ko malibang sa kwarto. Sige. Gawas dia. Sige, kalibang na dia. Kay bantayan ta ka. Pilay pustahan. Nag-atik-atik ra ni kalibang. Nagtuo siguro nit maisahan ko ay. A few moments later. Unsa may gisilip-silip nimo diha? Manakag kalibang, balik na sa kwarto. Wais ni, dili na ninyo maisahan, Maria. Tanawa, Biti. Ipatulog lagi si Maria sa iyang mama. Kali, Cleo. Tanawa na to sa bintana. Tara. Maria, baka diha. Hoy, naalagi mo. Tawas diha, magdula ta. Saan na ako paggawas sa kisiraan ni mama ang putahan. Dili lang pa jud basta-basta nga hikot. Kay ang hikot, gihikot niya siyang kamot. Ay, Maria, usan paggawa sana aron? Ay, kabalo na ko, Maria. Sa man, palibang-libang daw. Manan ako nagibuhat. Maria, kapalaw na ko. Pasakit-sakit si mong tiyan ba? Kanang murag ikalibanga ka. Bitaw mo, naman po din ay gamit ng utok nimo. Diba, tama ko? Sige na, Maria. Sugi na. Sige. Agay, ma! Agay! Maria, noon sa ka diha? Ma, sakit kaya ko. Yawa, dyan mo madalag acting, Maria, oy. Itudo pa. Sakitan sa tiyan? Bago pagay ka nalibang? Ma, sakit sa kayo, ma! Ma! Katulugon ba ya kayo ko ha? Unya asamo kay kadha ayaw ko gilara ng imong pasumangin. Maria, tuduha pa. Kaya way epic ang imong drama. Sige. Ma, sakit na siya kayo, ma! Ma, di ka lang. Basig tinuod pud mo. Unya dili na ron drama. Ma! Maria, wala na naman tay tambal. Ma! Ako sa ning atimanon si Maria B. Basig seryoso ning sakit niya sa tiyan. Maria? Masyalas ako
pag siyar sa dito kay mamalit sa kong tambal. Patay. Magawasin ng Marlene. Manago tabiti. Right na si mong ideya, biti. Uy, ito mo man sinang Marlene. Wala na si mama.